More than conquerors. As Christians, we are more than conqueror through Christ Jesus. Through His authority, you are declared victorious. Tungod sa authority sa ato ang Ginoong Kristo, tungod sa iyaha, kitang tanan nahimo tang victorious. Remember, you are not fighting for victory as Christians, but from victory. For Jesus Christ has already defeated Satan. Amen, no? Katong panahon nga si Jesus Christ nagresurrect, timan-an nato nga napildi na niya si Satan. Og ang ato ang battle karon sa kalibutan nga padayon nato nga pakigbugno is we are not fighting for victory as a Christians. Wala na ta nag a fight for victory, kundi we are fighting from that victory nga gi-allow sa Ginoo nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Never fight battle that God has already won for you.